Maghuhukom 18. Niadtong panahon na walay hari sa Israel. Sa mauusab nga panahon, ang banay ni Dan ang nitagyuta aron ilang panag-iyahon ug kapuy-an kay niadtong panahon na sila raman sa mga banay sa Israel nga wala pa kabahinig yuta. Busa ang tibok banay ni Dan, nagpilig 5 katawo nga may katakos gikan sa mga kalungsuran sa Zora ug Estaol aron pagpangita ug pagpaniid ug dapit nga mahimo nilang angkunon. Unya nahiabot sila sa kabungturan sa Ephraim ug didto midayon sa balay ni Mikias. Samtang didto sila nailhan nila nga ang batan-on usa ka Levita tungod sa iyang sinultihan. Busa ila siyang gipangutana, unsa may imong buhat dinhi? Kinsay nagdala kanimo dinhi? Siya mitubag kanila, nagkasabot kami ni Mikias nga mag-alagad ako kaniya ingon nga iyang pare o suhulan niya ako. Miingon sila kaniya, palihog, pangutan-a ang Dios kung mulampos ba kami sa among panaw. Ang pari mitubag, wala kamoy angay nga kabalak-an. Bantayan kamo sa Ginoo niining inyong panaw. Busa mibiya ang 5 katawo ug nangadto sa lungsod sa lais. Nakita nila nga maayo ang pagkabutang sa mga tao didto sama sa mga Sidonihanon. Malinawon sila o dili gubot. Sangkap sila sa tanan nilang gikinahanglan. Nagpuyo sila halayo sa mga Sidonihanon ug walay pakigsandurot sa ubang katawhan. Sa paghiuli sa 5 katawo ngadto sa Zora ug Estaol, ang katagilungsod nila ng utana kung unsay nakita nila. Sila mitubag, dali kamo, sulungon ta ang lais. Nakita namo nga tabunok ang yuta didto. Ayaw kamog pabilin dinhi nga walay mahimo. Mangadto kita ug ato kining ilugon. Inig-adto ninyo dili gayud kamo dudahan sa mga tawo. Dako kining yuta ug anaa ang tanan nga gusto sa tawo ug gihatag kini sa Dios kaninyo. Busa ang 600 katawo gikan sa banay ni Dan mibiya sa Zora ug Estaol aron sa pagpakig-away. Nanungas sila og nagkampo sa kasadpan sa syudad sa Jerim sa Juda. Busa nga ang maong dapit kinganlag kampo ni Dan. Gikan didto, mipadayon sila og nahiabot sa balay ni Mikias sa kabungturan sa Ephraim. Unya, ang 5 katawo nga naniid sa nasod libot sa lais, miingon sa ilang mga kauban. Nasayod ba kamo nga dinhi niining mga balaya adunay epod, tirapim, ug mga larawan? Unsa may atong buhaton niini? Busa nangadto sila sa balay ni Mikias diin nagpuyo ang batan-ong Levita ug gisusi nila kung unsa na siya. Niining higayuna ang 600 kasundalo sa banay ni Dan nga andam sa pagpakig-away nagbarog sa ganghaan. Ang 5 ka espiya misulod sa balay o gipanguha nila ang mga sagradong butang samtang ang pari nagtindog dito sa ganghaan uban sa 600 kaarmadong mga sundalo. Sa dihang misulod ang mga tao ngadto sa balay ni Mikias o gipanguha ang sagradong mga butang, ang pari miingon, unsa man kining inyong gibuhat? Miingon sila, hilom, uban kanamo kay himuon kanamo nga magtatambag og pari. Dili ba mas maayo pa nga magpari ka sa tibok banay sa Israel kaysa usa lamang ka panimalay? Nakalipay kini pag-ayo sa pari o sa gikuha niya ang mga sagradong butang o mikuyog siya kanila. Mibalik sila uban sa ilang mga anak, sa mga baka o sa laing kabtangan nga naguna kanila.
Layo na sila sa balay ni Mikyas sa dihang gitawag ni Mikyas ang iyang mga silingan aron sa pagpakigubat. Giapas nila ang mga sakop sa banay ni Dan o gisinggitan. Milingi ang mga sakop sa banay ni Dan o miingon kang Mikyas, unsa may inyong tuyo nga nagpanon man kamo sa pag-apas kanamo? Siya miingon, gikuha ninyo ang akong pari, lakip ang mga Diyos-Diyos nga akong binuhat. Nang layas kamo ug walay nahibilin kanako, unya moingon kamo unsay inyong tuyo? Ang mga sakop sa banay ni Dan miingon kaniya, maayo pag maghilom ka na lang aron dili kami masuko o mapatay ka namo, lakip ang tibuok mong panimalay. Unya nang lakaw ang mga sakop sa banay ni Dan, nakita ni Mikyas nga wala na gayud siya ikasugakod, busa mipauli na lang siya sa ila. Gidala sa mga sakop sa banay ni Dan ang mga butang nga binuhat ni Mikyas o ang iyang pari. Unya, mipadayon sila o gisulong nila ang lais nga usa ka lungsod nga malinawon diha sa patag sa Bethlehem. Gipatay nila ang mga nagpuyo nini o gisunog nila ang syudad. Walay nakatabang kanila tungod kay ang maong lungsod layo man sa Sidon o wala sila'y pakisandurot sa ubang katawhan. Unya, gitukod pag-usab sa banay ni Dan ang maong syudad o didto sila namuyo. Ila kining ginganlagdan nga maoy ngalan sa ilang kagikan nga anak ni Jacob. Kaniadto ang maong lungsod ginganlag lais. Gipahilo na nila ang larawan aron ilang simbahon. Si Jonathan, ang anak ni Gersom, nga anak ni Moises, lakip ang iyang kaliwatan, nahimong mga pari sa banay ni Dan, hangtod sa pagkabihag sa katawhan sa Israel. Ang larawan nga gibuhat ni Mikyas nagpabilin didto samtang ang tolda sa Dios didto pa sa silo.